Satu. Open. Sambung. Sakit. Wala. Dali, wala. Okay. Bilang. Sakit. Wala. Panin. Panin. Wala. Sakit mo rin. Sa sunod. Sige lang. Kaya dito wala. Kasakit na. Kasalod yun no. Kasalod yun siya. Walang mata. Walang yan ang mata. Ha? Siya kong katawo. Ito. Tao ka din. Ito na lang matagal na away. Try yung tango niya. Yung tangan. Para di kong sakitan. Tangan ni. Ito to. Aris. Ting. Okay. Taklay nga. Sakit pa. Try yung tango. Tangan. Nagatiba ko yung taklay nga. Tangan. Tangan. Buto sira. Ngaon. Sakit. Okay. Sakit. Ako, balik ko naman din. Tangan. Balik ko naman din. Tangan. Tangan. Oo, kita to. Kaya ba, uli ba? Wala na Ako mo. Oo, mo. Ilang.
Yan. Alright, kuya. Huwag magsakit na rin. Alam mo na rin. Alam mo rin. Wala ka, buko ma, 25, 30. 70 tanan. Wala ka eh. Kuskusan na ka na. Kaya ka na lumapil. Pero makalagaw. Duha ka. Sige. Sige. Ito ka mugaan na. Sige. Sige. Kas ka naglabay. Naglabay. Sige. Pagpagaan na ako. Sige. Alam ba ito ba yan? Ayaw ang dami, hantik lang. Hindi mo magaan. Yan. Gaan na? Gaan? Ano na? Gaan? Sige, tanda nga lang, naligamot ni. Pati sa ulo ni mo. Pagpaga. Sige. Yan, pagpaga. Sige. Bata. Pinangubog nyo na. Sige. Sige. Sakit na eh. Wala na? Kani. Sige, pagpagabalik. Balik. Huwag mo sa ubos. Sige. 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 Gana? Wala na? Gana? Bilang. Oh. Ni. Kanin usa ka na. Alsa ni bi. Sige, bustak. Sige, bustak. Sige, bustak. Sige, bustak. Sator, riputinit, opera rutas, alban. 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 Amen. Gaan? Amahan. Salamat sa himong ng Espiritu. Para magpawang ng Espiritu sa kanyang panggipangayon. Pinag-isip mo ng Asiso. Pinagpulang gupit ng Amen. Oh. So, isa,